Kamu, ayah kau pakar, kongsi. Waris som, pamoy. Mago kalam mawar ko pa para kuay lupa palen. Mawar ko pa ay. Wala kang sigaw mo, kalam siya. Mawar sa mga ako, mga Rep na kayo magpamoy raso. Mawar na lang ba? Ya kunga kila. Ya mawar si ay. Ay ya sili mabini ay. Mako po boy namo. Holi na namo patay ayay sa kamu. Po ya namo bay makuha pinay. Ayo pa ko bay ngali. Kamo rapo niya, palaka sabat. Eu levo e fai o caminho. Aí uma câmera. Olha para sair que põe em cima. Olha o efeito que ela ia só mas veja. Não. Levo kalau aku ya. Kalau ya. Ano pa ba? Boleh siya uwi mo lang ako. Makuman pa rin ano pa rin. Okay. Kuha ka. Kuha ka. Dahil na siya uwi nga ako. Kami ukoy ka po yan. Kani. Habang ani may wala na yung mereka siya. Ganyo ko mako kariya. Wala ko pa ano. Po iya ko isindega. Apa mati mai ka mo dora. Iya de biasa par ho. Ko masan mo so ho. Mo. Iya kasih kan ho. Leo kaya di Sibai. Ada ko sa kumeyo. Ongol walo fa kele ya koi. Pero na kami mga kayo mo. Walo ya koi. Lo pa may lewa. Walo. Ya kulay kuwan malu mayala pa iya pasapal. Walo kama. Ama kulay na so. Tayo may tao. Ang mga kutamari po ay wala mangyayari. Makusaban mo ay. Ay ako pa may. Yay pangkar kam kau ko wala pa kulay. Alo pa may malaka ko kulpalan. Masih 5 selai. Ini ko kalas ko aku dato. Alo pamay manana aku pawan. Eu. Esse é ba kayo deso. Mo makau. Esses caras ko so isso mas na comida le bua. Na le mele ko ngaso. Kapno. Ya. Oh, ko pa na ngai ku. Au singa na inga. Kai fa marulunga le ko mo maros. Loka ko ya koi kama ya mas ko yo ngai ku inga. Ya ka ko e vai ba. Ya ka ko. Eu welcome ka le wo mo samia. Oke, e vai yang kau sahabat pada dia jadi kita sas. Kakak. Rumahku, mungkin rumahku pak. Aku Ya. sama kau dulu. Ya. Kai nama new. Kai kakak. Ya. Kai nama bisikan. Ya, kita orang wow kamu. Dapat tambah dulu, Ya, baik. Two. We on live.
Yeah, Safa's got. Oops, ay, why are you recording us being arguments? I can't look, you make me pay for it.